Do, sipa kayo ba? Paminaw ko, inako bago nasulat. Yay? Sipa kayo. Asa daw? Paminaw ako? Na. Ang kinabuhi na to usara. Murag akong gugma siyara. Bisan pa. Unsa pa. Bulaga. Kana, bay. Nice. Kailangan pa nato napatason gamay para mahuman nato atong kanta. Sure ka? Jiro? G. Ibe. Sulod sa akong huna-huna. Sulod sa akong huna-huna wa nay lain. Oo. Ang makita ka kada adlaw mo'y pamasin. Oo. Good sa? Ayos kayo, bay. Good sa? Ko. Oh, Mata, nakatos sombro, no? ambot. Loh, ngita lagi kanya bay. Hatay, mamahaw ang tata. Ato bukawan? Gi ako toon. Oh, ara gadto Minusa ni mo oy. Bro, matik. Gi daw, isulat. Mugana pa ba? Kana lagi na. Mahimbing ang tulog sa babaeng chinita. Perting in chika. Hatay. Nagaanan ni mong binutso ko, pamata na. Sigdali ni. In 1, 2, 3, siya mo mata. Ingnan, di ka mugana ra Japon. Gani sa? Good morning, world! Good morning, river. Good morning, tree. Good morning, Kiko. Good morning, Koy. Morning diha. Ko. Oh. Murag ka ni sa datong pamilya sa? Murag yung papa emperor ba? Ambot dagway. Asa jud dagan siya gikan? What's for breakfast? Nakadala diya bay? Na, kani. Hatay nga nung kana. Buang kay sa wala. Di na pwede. Unsa gunan yung gistoryaan good? No, si Koy, di daw kanya pakan og bulad. Kainak daw kas dugong bughaw. Nya siya anak ras dugong bughat. Atay, kalami ana. Ali mo dire. Let's eat that balad. Sensya, mura na mo kaya. Huy, kalami ana. Ingnan di ka Koy mukaon ron na. Op, taysa. Hi guys, it's Sam. So, maniud to sa ami among sudan kay Lechon. Kuyog na ko ron kay si Koy at si Kiko. Say hi to my vlog, guys. So, mga kasama guys, and I'll update you later. Bye! So pwede na guro mo kaon no. Pero nga nun, ingon ka nga picture atong sudan. Koy, pwede na nimo i-declare tanan mo mahitabo. It's all in your mind. You just gotta close your eyes. Huna-hunaon yung mong lechon atong gikaon. Lamias lechon eh. Tinuod jud siya bay. Lechon gig lasa oh. Crispy kayo. Gani za? Grabe. Wow. Para tra Japon. Ikaw ba? Panira kay ka. Dili ko kasabay sa mong tamaoy.
May pamukaon tagtarong na pagkaon. Bala mo diha. Asa ka? Ato dito. Talakits. Ubanta niya. O di ba? Mo na pagkaon. Lami. Lami bitaw diri ba? Buwang ka? Lami mo po ng bulad. Gani. Mas lami ra ni. Lami ilibre man ni Sam. Sure. Ito pa man yung ganahan. Order na madara. Na-order pa ko nung kayo. Ay, Sam. Ako'y pangutana ba? Yes. Nakay na inom duman si mong past? Sa'yo pasabot di mo. Kiko. Like, kanang, kung asa kagikan ba, o asa kagikan nga pamilya, or kinsa gyud ka, kay wata ka balo, dili day sa imong tinud ngalan ba? Ano sa ni mo uy? Ambot, nangutan na ramon ko, di ba? Asa dito? Sam? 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 Sam! Sam? Sam! Sam eh. Sam! Sam? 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 Sam, sorry guys, Sam. Sam? Ko, asa kagikan? Ha? Di pangita man ikaw. Sure oy, naraman ko dire. Ali na diri. Kay ga pabalik. Kaon na ko oh. Asa na kay kagalaroy-laroy. Ambot, asa dagay ko gikan? Gilamad dagay ko? Kaysa ha, kaihon na kay ko. Ikaw ay naglakaw. Ningon, padayin ka na ako. Yate ra. Gi ay. Minus kay ka. Nabulong pa ka nga, pwede ramon ta nimo sulat diri. Pero ano ba siya? Wapo gani ko kabalo. Pero ayara na. Focus na ta sa atong goal. Dapat mahuman ato atong rap karod. Pero asa jud dagay to siya gikan sa? Duk lang.